dinhi sa kalibutan dunay mga tao nga dali kay maratol, nasa mga tao nga relax ra kay ba, di gyud maratol. Hay may mas daghan ang mga ratulon o ang relax nga tao, o maglinog ron saka managan mo o dili, mailhana nimo kinsay mga ratulon kay dagan magina, dagan siyagit pa gina. Nganong maratol man ang usa ka tawo sama ni Herodes pagkadungog niya nga, uy, nabuhi man tingali si Juan katong akong giputlas liog. Mura magnabuhi kay pagkadungog niya ni Hesus, pupariha magibuhat ni Juan nga magbubunyag, naratol siya. Hastang mga taga-Israel, mga tao dito, nangaratol sad pagka dungog nila nga mura manig si Elias ni balik, mura manig propeta kaniadto nga gipangpatay sad nato, mura magnibalik, naratol. Ang tao maratol basta imo ng huptan or angkonon ang mga butang sa kalibutan. Basta musugod na tag-angkon aning mga butang sa kalibutan, labi na ginang kwarta, gahom, kaning mga kalami sa kalibutan, pleasures and comfort, ato na ginang angkonon, kung sa may mahitabo, maratol ta. Nga naman, matod pa sa unang pagbasa, ang tanan muagira, or ang tanan sad magbalik-balik ra. Pasabot, mawa, niya mubalik, mawa, mubalik. Normal gid na siya nga kaning kinaiyas kalibutan. Matod pa diri sa unang pagbasa, ang karon nga generation, mawa, na nasay mo abot nga lain, mawa gid siya. Sige kuno tag trabaho, sige kag panginabuhi, niya human, mawarasad ka. Di ba? Normal gina siya nga course kalibutan. Nigilingay mong tupad. Ning na mawa, ragyod ka. Mawa, ramangyod ka. Sige, huna-huna ako no be, katong lolo sa imong mama, buhi pa. Ang lolo ba sa imong mama ba, buhi pa ba? Tingali, kung naibuhi, panagsa na lang dyan kayo. Ang ginikanan sa imong ginikanan, buhi pa. Naipipila, buhi. Ang imong ginikanan, buhi pa. Ang uban sad, wa na sad. O niya, nangawa naman to sila, kinsa may sunod mawa? Ikaw na sad, ikaw. Mawa ra gina, pero ang kalibutan magpabilin mo na kung manggunit ganitas kalibutan kay di ta gustong mawa, maratol ta kay wag tangon mangita ning kalibutan. Mo nang unsa may maayo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. So ang ato ding huptan, ang atong dangpan, ang atong saligan, dili ning mga butang, mga tao, gahom o kanindot na kalibutanon. Di ta diha mo focus kay bawa manggod na siya god. Mawa ba? In relation sa atong kinabuhi, mawa na sila. Kinsa may dili mawa, kinsa may mag-uban gid nato hangtod gyud sa wa nay katapusan, ang Ginoo nga mao'y nagbuhat nato. Siya ay mag-uban nato, adto ta mo focus niya.
Muna mahimog yung makahuluganon ang tanan atong buhaton kada adlaw basta nag-focus tas Ginoo. Basta ang atong gibuhat atong gipahinungod sa Ginoo, dili pahinungod sa atong kaugalingon. Doon nagyoy meaning. Dili ta mahisama diri unang pagbasa ngayon sa wa may kapuslanan kay sige kag kaon, gutomon ra gyapon ka. Sige kag tan-aw, di sad matagbaw imong tan-aw. Tan-aw na nimong suba, siging baha nga to padung sa dagat, wa sad na puno ang dagat. Ay matud pa niya, balik-balik lang kanang di ka matagbaw ba kay nga naman diha ra man ka nagtan-aw sa kalibutan. Pero tan-aw focus sa Ginoo. Nganong mukaon man ka karon. Butangi Ginoo ba? Nganong mukaon man ka karon? Unsay rason nga mukaon ka? Ha? Tungod kay pasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan kog pagkaon niya ako ni siyang kanon. Kaon ka. Niya ang Ginoo naamon sa siya gitudlo nga ayaw pagpatuyang og kaon. Unsa may giingon sa Ginoo? Kanang imong pagkaon ipaambit ngadto sa uban kay gigutom sad nang uban imong mga silingan. Dili ka magsigig-tigom og pagkaon. Iguman imong kaon, busog-busog na ka, kay maura man ay gikinahanglan sa imong lawas, imo dayon nang ipaambit ngadto sa uban nga way gikaon. Nya kanang pag inambitay sa pagkaon, maghatag na nato og kalipay, maghatag na nato og katagbawan sa kinabuhi. Kana bang kontento ta ba? Labi magkahiusa na ta, mag-inambitay pagkaon. Tagbaw kay ta, meaningful kay nga tong adlaw, di ba? Makaingon ka, fulfilled kaayo. Kuan kay karon, murag akong tan-aw, murag malampuson kay nga akong adlaw karon kay murag meaningful ba? Dunay kahulugan. Pero ikaw ra gyud kaon-kaon, ikapanos, ilabay, kaon ka, labay, hangtod, gidialysis na ka, di na ka mukaon, way kapuslanan. Pero imong gipaambit ngadto sa uban, perting nindota. Mao ni karong buwana, karong sunod buwan, Oktubre, muhatag tag pagkaon ngadto sa atong mga kabos nga pamilya. Nya naasad tay Youth Paris Youth Day inikapit sa 4. Kana dako-dako sa taan naggastuhanan kay in relation man sa atong pista sa segunda patron, mga siguro dool-dool mga 1,000 ka mga youth mag-gather din first Friday hangtod first Saturday. Dako sa na siya gasto. Mao ni ang nindot natong pahilunaan sa atong mga kwarta. Di ba? Na siya. Nya mo na pamalit mo si Tio Ang imong 100 pesos, ang atong 100 pesos, doon na nay meaning. Nga naman, akong gispend ang akong 100 pesos, palit kog slot, o niya, makapakaon na ni sa mga pobre, nga among mga parishioners, makatabang pagini nga magmalampuson ang kalihukan sa among pista sa segunda patron, labi na ning Paris Youth Day, ang mga batanon magkatigom, mamalandong, magampo, magbanding, kadako anig kahimuan silang kinabuhi. So ang imong 100 pesos nga gipalit og slot sa City nakahimo nagdagko duha, labing minus karong Oktubre para sa mga batanon o para sa mga kabos. Kadako na nagmeaning sa imong 100 pesos, di ba? Unya doon na pag ikatulo kanang imong 100 pesos nga gipalit og si Tio makatukod nagbalay, sugod na sad sa buwan sa Nobyembre, magtukod na sad tag mga balay. Di ba? Kanindot ana. Ano man ang inyong mga naong na nagduka man? Wa gi meaning.
Pero imo nang ipalit og sandal, ipalit ra gid nimo, itigumo na nimo kay mo palit kag bag-ong sinina nimo, tigumo na nimo kay papintalan imong balay, tigumo na nimo kay mo palit kag sakyanan, nya magguba din imong sakyanan, ang imo dayong sinina mo bati sawayon sa kasuban, way kahulugan. Di ba? Murag way meaning. Pero ni imo nang ipalit og slats, kada nimo kakita sa imong silingan mo ingon din salamat yo kayo ninyo ha, salamat kay lipay kay miadto. Sos forever na gina nimong matagamtam. Ug mao na siya ang kanindot nga ang atong kinabuhi nakasentro dihas Ginoo. Unsa may mga planos Ginoo, mao nay atong sentrohon, dili ang atong plano kay sus mawara na. Kanang imong bana, kanang imong asawa, na mawara na. Ayaw sentro diha. Nya nganong imo manang higugmaon imong bana? Unsa may meaning? Nga mawara man na siya. Tungod kay gisugo kas Ginoo. Nganong higugmaon man nagampingan man nimo imong asawa kay gisugo tas Ginoo. Nya inigbuhat na to ana, mahimo dayong meaningful ang imong pagkabana, ma-meaningful ang imong pagkaasawa. Ako sad nganong sige man ko dinig project, sige mag-project. I believe gisugo ko sa Ginoo. Karon gisugo pa ko sa Ginoo para sa kalambuan aning bag-ong gasugod nga parokya kining San Vicente Ferrer Parish. Mo nang gatukod tag mga buildings. O para ba na mabayre kay upam sad mahurot og kahalin atong SBF dag. Hotdon sa natong palit ang ato sang 500 pesos 500 pesos nakatukod og matawag 3-story with roof deck nga kumbinto nga dako-dako, mga average og mga 300 square meters ang iyang area. Di ba? Napatay elevator kanindot ana. Nganong luya mangyapon mo, wag yapon mo malit no. Malit. Pero napawan, ipalit mo, pero murag nagmahay. Ayaw. Isentro laging Ginoo. Okay, magsentro kas kwarta, igor kami yun. Ito, nahatag na nako. Anugo na itong kwartahay. Anugo na ito. Pero magsentro kas Ginoo. Yes, na-fulfill ang planos Ginoo. Pinaagi sa among parish priest, Father Siano, na purma gid ang kumbinto. Napurma ba itong kumbinto? Nakasod na mo diha? Nakasaka na mga tubabaw? Wapa. Panaka mo dito. Iguma na lang, igandar na elevator. Mga last week of October, muandar na ng elevator. Nya kamoy unang musakay, putol din ang kable. Ari din mo padong sa ubos. Dili ay gitarong sa nanatogi mo na unsa mo sad mo. Ato ang ginang gibuhat para di ta maglisod, mahug na noon. Kanang mao na ato nang gibuhat tungod kay we believe nga sugo nas Ginoo alang sa kaayuhan sa tanan. Tanawa nga ato mga leaders pipila og di man kadaghanan diha nga nangalagad sa atong gobyerno nga nagsigig away, unsa may hinungdan sa ilang away? Ang ilang pagsigig kupot anang ilang dungog, ilang gahom ug ilang bahandi. Naa diha sila nakasentro sa pagsigig ilog ang nagkinsa gyoy mas gamhanan, kinsa gyoy mas kanaganing kwartahan, kinsa gyoy mas sikat. Naa sila diha nakasentro na nag-away na. Wa sila makasentro sa pag-alagad sigon sa sugo sa Ginoo. Tanawa ng mga government officials o bisan sa atong church officials nga ang sentro ang pagpangalagad sa Diyos nung pangalagad. Relax kayo, di ka kakita nila diha nga magkiglalis, di ka kakita nila nga magsigig tinudluay sa ilang mga tudlo, sininghagay anang nakuha ra ba social media. Wa sila diha. Nganuan, di na mo'y mo matter nila. Ang mo matter, kung naay opportunity to serve, ihatag nako ang tanang serbisyo. Tagbaw sila silang kinabuhi. Nganong makiglalis pa man ko, nga kontento man ko sa akong kinabuhi. Wa naman ko maratol, wa naman ko mahadlok. Hadlok di ko mapili sunod. Hadlok ko wa ko ikapuhunan sunod eleksyon. Wala na.
niya. Kay di ko pilion, okay, og pilion ko, mangalagad ko to the max. Di ba? Relax kayo. Ako din himuon kong parish priest. Alagad. Igsunod adlaw, balhinon sa ko, taktakon ba ko, prisuhon ba ko, ato na sa prisuhan magsigig ampos, Ginoo. Ana. Or, mamatay ba ko karong gabi? Di. Mauna na siya. Ana raon ta, way ratulay. Sige, lingya imong tupad na sugot na kabalhinon, Padre Siano. Sugot ka. Nawa, di ba mo tubag na imong tupad, dugay na ko Dugay na kung gaantos anong paria dire. Pero may sa noon, kaya naman sa uban mo ingon, ayaw lang sa balhin pa dir. Oy, di kinakapugngan mo, agira lagi kita. Pero ang nindot, everyday na agitay meaningful nga gibuhat according to God's plan. Ug unsa man karon ang planos Ginoo, palit mog slot kay daghan tag gastuhanan karong buwan sa Oktubre ug sa Nobyembre. Nyag inyo nang buhaton, ang Ginoo mo imo tagbaw nato, ang Ginoo mo imo hatag og kahulugan sa tanan natong buhaton kada adlaw. Nindog ta.